Ato bakbakan sa tanang na adres, si Bura Batulig maglawas! Shoutouts Boss D, Irita 2, shoutouts Tiger Bear, shoutouts sa tanang nangari karon. Di na natudugayon pa. Sa akong wala. Yo, shoutouts Once Production, Bro Rhymers, CRBL, Rapolo, Jero, Wiz, Chula, Beryl, Asi. Sa tanang niyari, sa tanang hip-hop, o sa tanang movement. Kaya shoutout, salamat sa nitong asa, ni Biyahe Paglagyo, Toledo, or sa tanang diri. Salamat eh. Sa akong too. Hachili and Tom. Tommy. Balik tayo sa realidad, doon na sa makakamura. Kahit di branded, basta maganda yung itsura. Nung napunta ako sa Magarang Puti, kasama ng kulay keso kung papel. Ayun, nag-hello si Adel, palit ng plano. Makipagsiksikan sa Divisoria, pwede dito kahit magkano, kahit papano. May bling bling sana, di mapansin ang puwet ng baso. Peke nga, pero di mo halata kasi nga magaling ako magdalaga. Kaya sana di na lang nagbitaw ng vows letter sa'yo. Maloloko ka lang, pinagpalit mo pa sa mas better pa rin ako. Out BTC Records, Pulongga Home, shoutout ko lang nilang Jimster, Labiang, Lens MG, Abel, Nax, o sa tanang nadiri. Shoutout actually ni Kosi Kitaba si Rajo Torillo sa Torillo Mission kanali sa pamilya, sa kupapa. Ayaw magchoka mo kontra. Yo, shoutout sa tanan. Stricto ta sa oras. Doblado Dos Tournament. Game na ta, game? Yeah! Round 1 para kang Hachili and Tommy. Yo! Tapatas ang tanos mga tao ron, bisag dilado ang mga name. Kay gihatag nga kontradunan ay mga fan. So expected nga way bili na mong gipandala nga rhymes game, pero wami pakihan na importante si RBL game. What's up, Rajos One? Kumusta ba? Hoy, di na si Regis 1. Siya si Cloud9. Aw, sorry na, good kiwa ko kabantay. Ikaw din na, Cloud. Uy, ikaw na. So, masaya nga mong pagari. Sa una, sa monitor ka na mo makita, pero karon ikaw na sa mo monitoron rong gabi eh. Gatande mang tae o giniduro. Grabe ka pilingon. O iniduro ra akong tanahon. Kay puro na baho ang gatuyok. Ano ting imong tibuok nga rounds? Tae o giniduro. Grabe ka tapaw. Limpyo ko sa pakubas ron mo trabaho. Kay after ani nga duwa, wa mi makita nga hugaw. O Cloud, di ba sa crowd reaction ka uhaw? Kung na-cloud sa duwa, tapukan din ning hanggaw. Giparihati ka sa tae para lang ka makaibaw inanam ko ng tae dol. Paborito kay mga langaw. O sa imo to next. Wa kay may info nga nakitaan. Di mo ko kaginahan maghago sa imong karir. Tapulan kay kamo tikang. Mao din na kay Montero. Para naa kay kasakyan kung sa amo ka makipaglumba. Ikaw kay kulang kung sa akong paghataro init ka duwa. Kung ikaw sa iya ha, nagpakulang. O Cloud, ari. Di ba sa battle nyo ni Master G.I. gusto ka mapasikat, magka-views lang ka og milyon? O sa birthday bash to ni Idol Range pero bad trip lang wanin nyo videoy ato nga panahon. Nisukol ka sa usa ka leon. Di ba bataan ra kanya dong? Title sa inyong duwa ato tali sa usa ka ex-bata leon. Kay gusto ug desperado kay kagalawan. Gusto ka pirmi sentro sa atensyon. Idamay si ganto, idamay si ganyan. Way paki kung unsay bation para marka lang ang bara. Puro trash talk na ni Jason, di ba gusto ka mo sikat? May paan igumana nila nga duwa, amo na lang kasukmagon. Mark Jason! Og naway pinachat ni sa kuwang giatay. Dili mi mangin dyan ron bay. Kaya mong lines ron, dili mi mangin dyan no ron. Pero mong lines ron magka-Bombay. Og si RBL who's next? Bisa gamay nga panahon, amo gyapon gitodo sa pagbalibali na ko ning Tonix. Palihog mi kaandam sa next to. Og Tonix, gahi man doon kay ka. Wa ako'y paki. Gusto ka nindot nga duwa permi? Wa ka gabae. Dim kay na imuwang lines gidala karon. Mao de ginahan kay ni duwa nga klase kay kasalig ran ni Scape. Og Cloud, pasensya sa imong jokes kay wa kay mo sabay. Dili na namo purte Brad. Kining Cloud9 ron mo tumba. Action ni Rugtuwad. Action ni Rugtuwad. Kini Cloud9 ron mo tumba action ni Rugtuwad. Kay amo na rong adlaw, panahon na para kami na sa mo angat. Ugi pariha sa mo adlaw, kay ugi pariha sa mo adlaw kay mabisag kinsa makababag. You cannot block this sun bisan man gamit pa mo sunblock. Kay hugaw pa mas biganig ko nga puno sa city. Pura mo nakituwa ni kamatayan. Unya na pilde. Wa mi bake kung ang crowd sa amo kay MT. Makita ra namo ninyo kung giunsa papatay ang TC Diri sa city. Tayo. Round 1. Wait.
Game. Nagsalig ko sa Cloud9. Fuck you. Nga magnano magsalig ako, pwede maning mo. Ay, Muli ba ka? Gisita niya Montero. Ito, mangkod ka. Pasensya, ito, madasmagang giti ka. Gara kayo, singgit-singgit ang kanahan. Ay, pagsali ka nga, para mugnaw na trikwan. Nalitaan ko ako niyas monitor. Fuck you in advance. Yaon sa'y feeling, nakaduwa, gipatulan tika, basta gusto na ka sa akong mga fans. Sunod ka niya sa paginambok kung gamay kag utok. Asa dako, yan ang utok, kanila akong ulok. Game! Karong gabi dili may mamalikas, yawa, piste! Nasa man, tiwason ba tani? May pag nangiyot na lamis sa mga uyab, malinaw pa mi! unsa man imong gihatag, sir? Dako kaning insulto. Daghan na magipahagba nga gahi sa lapulo niya kontra limimos mga anak ni Loko. Pinakaliko na lang dato, aron panington sad mi ba? Kapoy ram ni sila si LBL nga pwede rin patyon dito sa plaza. Kay baw na ko bay nga nung naa ni siya. Ngano man bay? Di puno-puno ra ni diri kay kuwang-kuwang ni siya. Inuol mga anak bianing Loko man di na lang may mahibong og nasad ni diferensya. Real talk! Kuwang-kuwang ning giatay. Nakatrabaho call center na football kay. Ang headset gidalas ilang balay. Wa ba gyud kontento? Nimbalik ang buwang kanabilin Daw ang CPU. Pero bili man ang kawatana. Maor ni mga awat nga malangit pag tag-iya. Pero sa kabagagdag huway mo pa'y mga awat mo pa'y mukiha. Og ari na butas piling hait. Hait ka. Nakarong gabi ka may putol-putolon. We, hait magkakaputla kuno kung tubol gamit imong ipon. Pagkahibaw siyang uyab nga kami ilang makontra, sige siya chat na mo, promise, way atik. Di lang namo nganlan. A sign of respect. Pero basta malugusan miha siya na Primary suspect. Kaya di ka love si imong hani. Uyab ra mo og naa kay event. How is it feel nga tiksan ka niya I love you. Yan na pag ipakapin nga wrong scent. Kung pagdahong nag-seryoso mo, kay igura mo na mong gikang liwungawan. Mura mo nagpuyos da kong kahoy. Kay literal mong gikatawan. Oh, kaya di na magsilbi niyong estilo. Mangureksyon kintaron ingno ni mga giatay. Useless na tanan kung sa inyo kagalingon. Wala inyo na-apply. Atay mata para na mo tanaw. Ayaw Kay mo muskas discussing si kataw. ayaw Kaya katawa tatawa ang ang mga mga sayo. sayo. Kay mismo ikaw. Kay bo kung unsa ka pagkataw. Pero time pa. Tao ka. Ako murag kahoy samtang ikaw giuling na. Tanong ko lang, Totoy. Saan ka ba galing? Ba't ka pagod? Napagod. Galing yan sa may abuhan. Siya mo'y gisugnod. Oh, aretas estudyante nga. Uy, amo. Abi bakasyon di mo sang summer job ang pag Pagpamayot. Rangwan pa lang karon ang di mo Kadaog kung magbinogo pag nasusunod, aw. di na lang may maningog. Ni-chat ko na siya kuha. Bakit kang itasok? Ni-chat ka sa kuha. Di mo ganita print sa Facebook. Pero na ako'y nabantayan. Idol kiti ka sa una. Why atik? Idol kiti ka kay grabe ka kaastig. Pero nga nung muribat man jud ka, bisag wakay ang lyrics, ay nanam jud ang mga tiguang sa mga batan-on di magpalupig. Yo game. Kusugi ka man away sa personal. Bati sige lang naong pura buyag. Inani ang resulta kung bata pala ka inyong kag-cute niya na singunog buyag-buyag. Buyag-buyag kami, di may mga itsuraan. Pero di namin may kinahanglan og antidot kay mismo ang jusa na ninaog ug sa amo ng uyab. Di ba gilaglag ni mong sipa para sa tsula 1 hour makabinta? Ops! Oh, pero walay silbi imong kayuma kay nato si antay nga lana. Di ba? Giingnan ko niya imo daw gipanguyaban si Chula 1 hour pero wa ka sugta. Adi sa kung may bunga ng itsuraa. Perti ko nung maoy ani bataa pero nakamove on na. Nanay bagong hinigugma, murag tagahong kira. Libre diri, libre dito. Hatag bisag unsa pero wa ka kabantay gihimo ra kanya sugar papa kay para lang ka makatira kinahanglan pa ka magpagawas og kwarta. Bastos ba, Cloud? Pagbagal na si Imuha. Di mi mangayaw pasensya. Wa na lang to'y kwenta yung gibuhat ni sipa. Kagrupo man tamong duha. Sa imong pagpakauwaw sa iya ha. Hantod karon, wag yapon siya kamupon. Inana sa masita, inana sa naman sinatian ni mo ron. Humana mong tira ni Darlington. O grill to. Kabaw ba ka bes?
Imong uya murag organiko sa kadagang ni invest. Ang uban ng scam na, pero ikaw na napadayon kay ikaw na nagka-interest. Taga-payout nimo, makatilaw kasi ang tubo, amaw din feel ka nimo ang success. Sa tinuod lang, Cloud, murag negosyo yung relasyon. Waba, murag negosyo yung relasyon. Kadira ikaw na yung Sara sa kinabuhi ni Darlington. Mara single proprietor kung tanawon. Waba ka magduda sa inyong partnership karon. Sa kadagang ni Amot sa iya ha, makaanak mo pohon, niyang ipangan, korporasyon. Tonix, wa kami nakita nimo nga info. Ngano mangita pamimig sayo kung among linya na mismo mapatama sa imong ulo. Kini among round to, wa ka na focus sa imo ron. Kay mura kag-ay sa ilim nun. Wa pa ka na mahuman ang battle. Dali ra ni Hilison. Ug sa among pagbangga na ninyo, mura dami nakigduwa og dama. Kay daanan na ko ninyo ang daog. Kuman mi ninyong babuya ni sinaha. Pero ay mo kumpiyansa, aksyon ni Ruka Balaka. Kay kung ginsa pa to yung kibaboy ning duwa, amo pa mo pilde ninyo rong gabi una. Kaya among giduwa, Pilde ka na! Wa kami baki kung masiruhan pa mi sa buto. Lingaw among gyari. Unsa may resulta, mapasalamaton gapon mi ninyo. Pero deep inside kay Bawming, tagilid mo ron sa amo. Mura tarong kay eleksyon kay para lang makakuha mo dako nga buto kay Bawo Cloud. Imo na sang gikamang ang urado. oh, when ay tabo ron nga mga rawado, kay giimo ninyo silang sakyanan. O kay inyo silang kontrolado. Bago, giat bangag mabitirano, gidawat na muna, way reklamo, bisa na kinabuhi, mapalyado, kay mayra mo magpakatawa. Way tumong ang lirisismo, ikaw Tonix, ay nalang sa tingog. Kay waka ayo kag liriko kaning Cloud, gasalig na nis mga tawo. Kay gasalig na nis mga tawo, mga ang iyang bars, iyang ibanat maayo, kay naamay mga amigo nga tigpakpak sa luyo. Grabe mo bro, napagin ninyo ang mga tao, kontrolado pa dyan ninyo ang mga urado. Sara mo may istorya ninyo. Papapapapakyo! Pakboy ko nas Cloud9 ay pagbuot, habi gina niyang mangiyot. Wa mo kay siya magbuot, tingong pirmira kang magkamot. Gitira nilang urado. Hoy mga uplok, mas naapamagay na sa inyo ay utok. Ha? O, gidamay nila Chula og si Sipa. Bogo mo na yung tandem. Ano, napugi, digid nun lalim. Bati na kay mga naway. Bati pag tira. Di lagi mi dato, pero karong gabi, kami rin di ninyo makaya. Kaya ta sa daning kontra ka bay, di makumakadlo. Ang angbay gamay yung takag-utin pero mas gamay iyang utok. Kaya di na magsilbi yung style nga panabla. Ilansang mo sa mong tira bisag di mo martilyohon. Tabla lang sang martilyo, lisod pa ng sabton. Gigamit among butang sa pag-ayo para Ayaw mo, guba karon. Kaya bisag estudyante pa ka, wa kay papil diri sa liga. Scratch na ka daw. Bisan ganik sa eskwelahan, wa kay papil. Magsigir ang pangayo. Pero piling ayaw kay kaniyong buwang. Muragit di yagit. Nilngay kay kung mamanis ko, maghuwat kami ako open gate. Ug di ba na mo duwa nila biyang? Murag ka battle ang mga walay buot. Na nagani bangag imong nakontra, pero wa pa ka nalusot. Kay Bogota. Capital B-O-T-O. Wa magaling ka kalusot sa murag kwaknit. Samot nas mga engkanto. O engkanto, kapre og duwindian as inyong atubangan. Pero ini gumanan ning duwa ah. Kamu mo di na mo makitaan. Kaya di mo magsilbi aning mong tandem. 22 anyos o 23. 45 na migduhanon. Lugnan tamog tagsa-tagsa kabala para ni guli. Naasa mo'y babaon. Way, mukhaon yung gihatag kasudan. Mura kog tradisyon sa Muslim kay kaning usa Ramadan. Og di ba minyo na ka? Murag nakadaog sa luto samtang iyang asawa, murag nasunugan. In fairness, gwapa kailangan anak liwat kay sila silingan. Inoon, ikakanak og itsuranog, ikaw ray gisaligan. Sa batil na lang abel, nagbaliktaran. Wakir ba kayong amaw? Baliya ang waki. Di ba ang kabaliktaran ikaw? Sige, pangandoy nga mo daog mo. Total hiligman mo og baliktaran. O sige pangandoy total, balihon ko na tanan. Kay patay gyud kaaway, mo patay manggani imigsuon. Ay kabala ka makasulod, mangyapon mo si RBL pero tigpakpak na lang mo sulod. Mong isip panabi nga Raimer ka. Ay, di minili mo angkon. Usugot raming Raimer ka o si mga sawa. Imo ning payuton. Og naope ba ka? Og naope ba ka, Chili? Sorry ha. Og naope ba ka, Chili? Sorry ha. Pero para namo, you're just nothing. Pasalamat na testo ni amo nang gidagoy nit misag hugaw ni sa mong kumingking. Og imong asawa Tumi, ioton to namo samtang ikaw magtan-aw lag muwana. Ay kabala ka mo tantangan basta muwa na.
Tapos na ni Saranto, di na ni kalahutay. Ug di pa lang utay kay ni Paulie ni Slicer. Di, ente ikaw ang namatay! Time! Round 3, Chili at Tommy. Check. Nisgot pa sa akong asawa. Sakit pa minahon, Cloud. Ngay mas ikaw ko na mas gwapo sa ato pero ako ba'y nakabingwit og jusa. Hoy! Ingo nga mo ra sila pasudlon siya sa Rimers kung sa asawa kanya makaiyot kaniya og tudo. Ay ko na si Darlington pila na kalaki ang suit sa iyang buto. Ikaw? Mura ko na sila mga engkanto. Wa mo na buang ay noon inyong mga naw mura sa mambabarang. Round 3 game. Kapre ko nun ay sig atik. Mura ka inkantong adik-adik. Game round 3 game. Mga beginners kontra mga beginners versus mga karaan. Mga ilado versus wapa na ilan. Muukit meron ng pangalan. Kay wala mi mo ari para muduwa ko ni ari mi kay ni Arisan mi kay mukaon mi big fish ron sa larangon. Motonix, remote control ra ka nga duwaan na ning eksena. Kay para lang muandar ug mugana imong karera, na kay sinay nga baterya. Og kani Cloud mugamit naman daw ni ug wa mi masayop. Inana man jud na ang Cloud para lang magkasulot kinahanglan pang musuyop. O Cloud, nanghasay mo daw ni sa 1 minutes. Nanghasay mo daw ni sa 1 minutes. Pero naami na matikpan. Pero naamin na matikdan, ang ngayon sa ing liga ning Jason Williams, pero diri sa Cebu, sa imong entablado, laos na ning veterano, di na ni kaaswat sa iyang kagrupo. Di na ni kaaswat sa iyang kagrupo. Kay kaning Jason, ay mugto umuungkit ni kampeonato, kay kaning Jason, dili ni pang champion. Kaning Jason, dili ni pang champion. Pang-elimination na ning Jason Castro, kay dili na ron nimo ira, ila-ilahan ning bag-o, di na magsilbi ang Jason nga tagaliluan kung ikontra sa Tommy nga pahardo. Ug to next, gusto kag bars? Gusto kag bars? Gaan sa tikagusa. Sa sobra kadako nga bangag inyong makita niya, masod bisag na po pala kapinya. Di pa ginahan kag jokes, karon maputos karon chong. Di ba nakiglalis ka sa tindirog buko Diyos? Grabe ka hilason, wa siya mo dawat sa katas sa lubi, kaya ang gusto, katas og butong. Among bars ron, murag linog. Di makontrol. Kung mag-rap ning tunics, mura jud na patol. Di kasab-an ni sang ginikanan kay ang lulog-lulag ipatay niya sa swerte sa iya pa jud iparambol. Speaking of linog, di ba gyagyan tag linog nga grabe ka kusog. Sa sobra ka kusog, ang balay ang haligi lang tonics, ni balhin sa atop. Og ma-edit pa lang di ka bro, lami kay kang editon do. Lami kay kakuhaan og itlog, di lisan ako piso. Ilisan akong piso kay kugihan kining kanahan. Pero napuno sa utang. Sa sobra niya kagugihan, nagka-ibags na yang agtang. Og nindot to kay sa mansarin mo sa mga yab, nindot to kay kagihatag. Pero yang naong naguba murang naigo sa sugbag. Kay di ba yung pangayuan kanya Gross? Ang buang gihatag, Ross Big Shop. O Cloud9, grabe ka kapaning. Di bot pasabot mo ra kag si Regis 1 mo linya sa ka sa priority lane. Banga na kung banga. Dawat na mo as compliment. O giingnan min banga na nga banga, dawat na mo as compliment. Giingnan mi nga na banga o di ba grabe ka praning. Unsa ako nimo pagkupog sa amor kung di banday may magaling. O Cloud, di ba maadlo ka mapilde? Kadi ka ginantaw gunog banga. May panagpatato na ka sa tibok ni mong lawas para di ka mahina. O sa imo ron Cloud, wa jud mini action o kalisang sa imong kagamay, mura kag langgam sa kahumayan. Okay kung maigko ka sa mong gunbars ron literal na mayabang. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo, 45 sa inyong bunbunan, inahan namin magsahulo. Wait sa time. Uy, nas pakundo. Yo, game. And speaking of asawa, nakakuha ko na siya Diyosa. Ang pangutana, ikaw ba'y nakauna? How ironic, imong asawa dito baso, pero ang mulaway bisag kinsa. Sige mga panamay, wa kay imong uyab tol. Sabot ra ka na so okay man suya basta di sa dali may mong single. Game. Sa duwa nilang Abel, mao ni iyang giingon. Wala. Sa duwa nilang Abel, mao ni iyang giingon. Akong tira mo ra. Sa duwa nilang Abel, mao ni iyang giingon. Ikaw sabi, pinili. Balik. Sa duha lang kabil, muna iyang giingon. Ingon-ani ko mangharas. Game! So, game! Sa duwa nilang Abel, mao ni iyang giingon. Ingon ani ko mong suwat.
Grabe na ako kabuang. Pakpaki buang. Labay usa, akong tira murag liso sa yuta. Sapat lang. Unsa man abay? Way play! Bisag asa nga anggel, dili mo makasabay. Basta't na kaya ang last ninyong video pero sa inyong linya, wala pa kayo nakasakay. Nya, makikatubang mo na mo, kadi man ta katapat. Imong linya mo imong anak. Di ikay nagbuhat. Magtagalog pa. Bista ka na ba kayong amaw? Napay buhok nga buwagaw, murag ikag badyaw. Ay, ari na sa tangat chill eh. Ayaw ba'y kapit-tapik og amaw? Usa na may dapat aning makaton. Ang makaton ni og kauwaw. Libre ra magpakauwaw. Inyo ra pong gisulit. Buhi mong nisulod pero patay mo nga exit. Nga nanaon pagsuwat. Ay mo magbinugoy mga tunto. Nagpakaubos na lang gani may para maduwaan mo bisag ang tinuod. Dako na kay ng sakripisyo. Bis magpaka-Wolverine ko. Kaysa kamot ra tamo tapuson. Magpakatumboy sa ko kay kamot ra akong gamiton. Oh, di ka ra magporma oh. Bubo nga busok mura yung tubol. Dapat tawag ni mo silin kay mura kag gasol. Bubo masag ko. Pero taas ko nimo og lagay. Di masana daw kung sa height. Arim sa nastagway. Pasensya na mo, og 20% ra gihatag na mo aning mga buang sa sunod sila og mga bugo ra inyong ihatag silang presidents na lang. Kay trying hard na kaning mga giatay. Di na magsilbi ang mga anak ni Loko sa mga anak ni Anak GI. ni GI. Oh, anak ni GI. Proud ni ana mga inutil. Si Papa, si GI. Among mama si Mamsil. pero time pa. Kung si Loko inyong papa, inyong mama, asa de karon. Kung ang babae pinaangkan, unsa di mo Pinaangkon. pinaangkon? Nagpakatawa rami, samtang seryoso na kay mga kanahan. Wa pa mo kay bawo kay itong mga seryoso mo tay pirming gibiyaan. O gibiyaan mo sa panahon. Bisag ibase para sa duwa. Timanin ang apil ra mo diri Tungod sa inyong kasuya. Kay suyaon mo, gusto niyo kabuoton kung say among nakabuot. Nakigduwa og siklat aron mailado sa kalibot. Kung isip panabi nga ka-level ata, kay og di pa lang ta ka bracket. Di mininyo managinot. Teng. Sibura Catholic Doblado Tournament. Dos. Ato bakbakan sila sa ilang performance ng gabi una. Shoutout Spirituality 420 Village, Boss D sa pagpawam sa itong event karon. Judges vote 5-0 para kang Tonix at Cloud9 advancing sa tournament. Thank you. Judges. Yo Bars, ang giboto pag round 1 si Cloud9 Tunix, sa round 2 Cloud9 Tunix, sa round 3 karek nila kay nindot nila mo work. Yo Mills, shoutout Jugang o siya man yung beka. Akong boto kay Tuwan. Iboto na ko round 1 o round 2 ilang Cloud9 kay Bars of Jokes na ito niya round 3 kay yata na ko sila kay props guys ilang may tempo. Yo, trick 1. Sa round 1, gihatag na ko ni Achille o ni Tommy. Sa round 2, nihinay sila. Matawang gihatag ni Cloud9 o ni Tonix. Kasi sa round 3, pero dikit rin ko sa round 3. Mas gipili na ko na round 1, si Tommy o Achille. Round 2, 3 kang Tonix o Cloud9. Peace. Yo Chito, ako ang boto akong gihatag nilang sa anak ni GI kay mga gwapo kayo. Para na ako sa mas nakandam nagtarong. Tananas akong gihatag nila. Pero shoutout sa mga Shoutout Gang Tech, ako ni Boto, Cloud9 si Tonix, fighter and the pero ari ko joke of bars.